Gideklarar na sa PAGASA ang pagtapos sa Habagat season. Ilang gipasabot nga nihinay ang Habagat ug Southwest Monsoon ug adunay kausaban sa west weather patterns. Nisamot usab ang high pressure system sa East Asia nga mo'y hinungdan sa nahitabong transition ug pag-usab sa wind system. Lauman sa musunod nga mga adlaw nga masinati na nato ang epekto sa Hanging Amihan. Sa pagkaron, adunay northeasterly surface wind flow sa Batanes, Apayao, Cagayan, Abra ug Isabela. Apektado sa low pressure area nga nimutang sa 305 kilometers sa kasadpang bahin sa Puerto Princesa, Palawan. Ang pipila ka mga lugar sa nasod lakip na ang Mimaropa region. Apan ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo ang maong LPA ug posibleng mugawas kini sa Philippine Area of Responsibility ugma. Samtang ang LPA nga naa sa east of Visayas nahimo ng kabahin sa trough o extension sa Super Typhoon Bulabid. Apan good news mga kapuso, nagkaanam ng nagkalayo sa nasod ang Super Typhoon. Karong buntaga, lauman ang pag-uwan sa pipila ka mga lugar sa Central ug Eastern Visayas. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, magpadayon kini tibuok adlaw ug posibleng masinati ang heavy rain sa pipila ka bahin sa nasod mao nga magmatngon kita sa mga landslide ug pagbaha.